dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mga kaigsonan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungora karon ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulmanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasing-kasing nga magadapit kaninyo og magapanghinaot nga kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din may magamit na tumpunan sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia uban naman sa basahong referensya nga dili kasupak sa Biblia nga gitulo ni Master kanamo padayon sa mga among gitudlo kaninyo. Og nining tungora karon among mainiton nga pagpangamustanos tanang mga kaigsonan sa nagakalinlain nga mga dapit tabi na sa mga chapter president nga nag-abaga sa pag-angkon sa radio station sa ilang dapit para maialagad kining maong programa. Kumusta kaninyo? Usab sa mga kaigsonan nga dili nato kalimtan usab sa atua sa pagka-PBCM nato nga pagbarong sa tanang mga membro sa PBCM compound tod kay kini ang PBCM mo'y gitugon ni Master nga maugay atong pabarungan. O dili sab nato kalimtan ang atong obligasyon may tungod sa pagpanglikom no para sa PBCM Palace Reconstruction. O tuod man ato sa nga pagpangamusta no sa mga kaigsonan diri sa dapit sa Balingasang diin ang programa nato mabati nga gidumalahan kini ni Madam Gaga no siya isip mao ang presidente sa Women's. Og may tungod usab nining atong listener no nga nagsunod kaganina tungod kay sa atong programa sa Power Radio duha man ikahugna alas 3 ngadto sa alas 4 sa hapon usab sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30. Ang nagsunod ganato mao si Leo Labadano. Kumusta? Matod pa niya. Good afternoon. Listening Patag, Bulisong, El Salvador City. Great Baby Sakari, Eden Labadan, Mama Lucia, Papa Pablio Igsoon, Leon Salia Pablio Jr. Naminaw sila sa Zone 4, Lower Olaliman, El Salvador City. Kumusta sa inyong pagsunod? O atong mainitong pagpamusta usab sa mga kaigsunan diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental no? Ang Brother Jerry Edkila. Kumusta, Brother? O ingon usab kang Chapter President Bernardino Arias diri sa Taguluan, Misamis Oriental o sa pamilya no sa mga kaigsonan nga niya sa natumulan Taguluan, Misamis Oriental sa mga Prekiti pamilya ug uban pa. Og dining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta mga kaigsuonan? Kini karon ang inyong igsoon Brother John Kenneth L. Mangalos. Magauban karon aron sa pagtuon sa kamatuoran sa mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O ihatag ko kamo sa magpaila pang ebanghelista. Kumusta usab mga kaigsuonan ug mga suking tigpaminawan nining maong programa mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung igsoon Brother Romel Kanyaman. Kauban karon sa pagtuon sa kamatuoran nga mong igahatod diha kaninyo. Og nining tungora magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. O kumusta usab mga kahigalaan ug mga kaigsunan? Kini ang inyong alagad ebanghelista Brother Eric Ramos. Moay usa nga makauban karon sa paghatod sa mga kamatuoran nga na kaninyo nining programa sa PBCM mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O dili nato kalimtan sa mga kaigsuonan nga mga PBCM nga aduna kitay tulo ka hugna nga panagtigom sa usa ka tuig. Gitawag kini nato og PBCM General Conference kon PBCM Fiesta Celebration. Unang-una diri mao ang March 10. Ang ikaduha August 19 ug ang ikatulo mao ang December 29. Busa giaghat ang mga kaigsuonan sa pagtambong niining mga higayuna. O ang programa sa PBCM mga kahigalaan ug mga kaigsunan mabati na kini sa 39 na ka mga radio station sa nagkalain-laing dapit Visayas ug Mindanao. O ang programa inyong mabati diri sa Power Radio sa matag adlawng Sabado unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ng takna sa hapon
ug ang ikaduhang hugna niini alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa gabi. Ug ang usa nga nag-sponsor niini atong kauban nga ebanghelista o ministro, Brother Dibs Rizaba. Usab ang naghatag og suporta niini og sponsor mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading, diin nagapamaligya sila og mga brand new tires and batteries, diin ang ilang tindahan himutang diri sa Barangay Look, Villanueva, Misamis Oriental. Og atong gipangumusta ang mga nagasunod sa programa diri sa Hinguog City. Ang programa mabati diri sa Real Beat Radio sa matag adlawng Domingo, alas 6 ang takna sa buntag ngadto sa alas 7 ang takna sa buntag ang maong programa mga kaigsuonan inyong mabati. Ug usa nga naghatag og sponsor niini unang-una mao ang Executive Vice President at the same time Chief Minister sa pagtulunan sa PBCM mga kaigsuonan, walay lain Reverend Charlie Eugenio, ug usab ang Chapter President Sister Avelina Kisimundo ug ang kauban nga ebanghelista o ministro Brother Mario Warlito Chavit, ug usab ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading mga kaigsuonan. Ug atong gipangumusta ang atong PBCM Legal Counsel. Kumusta kanimo Attorney Ramil G. Carion? Ug alang sa gusto magpadangat sa ilang mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Ug ato pong pangumustahon ang ato ang PBCM program listener diri sa Purok 4 Danau, Hasaan, Misamis Oriental, si Brother Juanito Bacala. Ug ato pong i-display no ang atong official nga mga basahon. Grab na kamog copy niini ug nagalantaw mo sa ato ang live, makita ninyo ang atong official nga basahon. Ug aron sa paghisgot sa ato ang tema, ibalik ko kamo kay Reverend. Okay, no? Sa dili pa usab nato ang paghisgot sa atong tema karon, ato sab nga gi-acknowledge, no? Mga kauban nato nga mga ministro nga kauban nato sa studio, Brother Teresito Tabalina, Brother Harley Lood, o Brother Marvin Lintapa, o Brother Ramil Balaba. O nining tungura karon ang atong paghisgutan karon mao kini. Tawagon ba ni Divine Master og Yawa ang mubulag sa PBCM ug unya magtukod og iyang pundok? Part 6 series sa number 1 up to 5. Ato kining ipadayon mga kaigsunan sanglit, daghan pang atong tukion, no? Pero tungod dinhi sa dili pa ato sang pagbasahon og pangamustahon nato, Brad Eric, ang mga nagapangutana ka nato nga magpaabot sila sa atong tubag kay dili sila mahigawad, Brad Eric. Okay, Reverend, atong basahon ug atong ipangumusta ang mga nagpadangat sa mga pangutana. Kumusta kaninyo mga higalang nagpadangat sa mga pangutana ug ang among tubag mabati ninyo diri sa RPN DXKO sa matag adlawng Domingo sa oras alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa hapon. O kumusta kaninyo unang-una dinhi Nobyembre 4 diri sa Mambaling, Cebu City. Ikaduha si Lance Oraiz, ang ikatulo si Sweet Car, ang ikaupat si Boy Ortiga, ang ikalima si Constancio Tansyong Novo, ug ang ikaunom si Jumong Jumong diri sa Tandag, Surigao del Sur. O balik kita sa atong uluhan sa mong tema, no, nga tawagon ba ni Divine Master og Yawa ang mubulag sa PBCM ug unya magtukod og iyang pundok? Series sa number 1 up to 5 pero part 6 na kini. Pero sa dili pa ato sang pamation ang bililhon nga awit nga atong gikompos nga base sa ebanghelyo ni Master ug sa nakasulat sa Biblia nga naguluhan nagpaila nga lolo sumala sa atong mabati nga maong awit. Matud pa ni Master Thomas D. Eugenio siya miingon, ayaw na mo pagtuon niya ang nagangkon nga siya si Lolo Adriano de la Concepcion. Bisan si kinsa na lang ang nagdala-dala ug nagpaila.
Kayang tinuod matud ni Master miingon siya, kana siya maura si Jehovah nga atong mabasa sumala sa Biblia, sumala sa Biblia. Wala siya magpakamatay, ug wala maunsa ug ang nagpakamatay si Ginoong Hesukristo ra. Na karon panahon pa ni Jehovah sumala sa Biblia, sa Jeremias Kapitulo 31 versikulo 34. Dili na hisgutan ang iyang pangalan nga igatudlo pa ni bisan kinsa. Sa mga igsoon bisan unsa na lang ang ilang himoong matang na pagadaton, dili kita magpatuog magpalingla sa mga wali nila, kay kini contradiction ang ilang pagtudlo sa Biblia. Ang tinuod matud ni Master miingon siya, kana siya maura si Jehovah nga atong mabasa sumala sa Biblia, sumala sa Biblia. Wala siya magpakamatay, ug wala maunsa ug ang nagpakamatay si Ginoong Hesukristo ra. Panahon sa patik sa Espiritu Santo, nga karon giwali sa PBCM nga matuod nga mga ministro, silang naguna sa pagpahibalo nga ang katumanan si Divine Master Tomas D. Eugenio, nga kini siya si Master ang kapuli ug katumanan sa gisad ni Hesukristo, nga mao ang Espiritu Santo, nga mao ang matuod nga Espiritu Santo. Okay no, atong napamatian ang bililhon nga awit nga gibase sa Ebanghelyo ni Master o sa mga nakasulat sa Biblia. O sa atong pagtuon karon ang atong mga pagtubag, kung tawagon ba ni Divine Master o yawa ang mubulag sa PBCM o gunya magtukod og iyang pundok, part 6 na kini, series sa number 1 up to 5. Ang atong standard nga gibase sa mga pagtudlo ni Master nga kung magpamatuod dili gyud kita o kami mga mahalamong tigpaminaw magadugang sa mga nakasulat sa Biblia, og dili usab kami mukunhod o mukulang sa mga nakasulat sa Biblia. Sa ato pa ang mga nakasulat mao lamang kanay among igapahayag, og agig pagpamatod niya na atong basahon niya atong nagsunod no, inyong makita sa screen o katong nagsunod sa mga radio station inyong mabati nga mao kini ang 5 ka bersikulo nga nagapahayag nga dili ka magdugang sa iyang mga pulong o dili ka magkulang. Unang-una ang Deuteronomio Kapitulo 12 versikulo 32. O ang ikaduha naman ang Deuteronomio Kapitulo 4 versikulo 2. Ang ikatulo, Proverbio Kapitulo 30, versikulo 5 o ngadto sa 6.
Ug ang ikaupat naman, Jeremias Kapitulo 26, versikulo 2. O ang ikalima, ang pinadayag, Kapitulo 22, versikulo 18 ngadto sa 19. O para mapakita nato ang usa sa mga gidili ang pagdugang o gidili usab ang pagkulang. Palihog pagbasa, Brad Romel, sa nakasulat sa Deuteronomio Kapitulo 12, versikulo 32. Ani ang prueba, Reverend? Bisan unsang butanga nga gisugo ko kaninyo, nga pagabuhaton ninyo. Dili mo pagadugangan, ni pagakunhuran, musab gikan nini. Busa matinaw, nga bisan unsa daw butanga nga gisugo ko kaninyo, matod pa sa Dios, nga pagabuhaton ninyo, dili mo pagadugangan, ni pagakunhuran, musab gikan nini. Sa ato pa, ang insakto lang yun, mo'y atong ipayag. O nga no nga atong ginatun-an kini, mga mahal mong tigpaminaw, kung kisgutan nato nga tawagon ba ni Divine Master Ogyawa ang mubulag sa PBCM ug unya magtukod og iyang pundok. Tungod kay usa sa kanhi nga mga ministro pero nagtukod sila og ilang kaugal nga padim, no? Si Hermogenes Macarayo uban kang Danilo Nakwa, ang ilang gibuhat miadto sila. Kalayo ba sa gilagputan nila? Miadto sila sa programa sa PNP nga sumbong nyo. Aksyon agad sa television network nga UNTV. O nagreklamo sila tungod kay ang pangalan kuno sa ilang pagtulunan, amo daw kunong giilisdan. Kanang pag-ilis mga malamong tigpaminaw, pag-upos ka na namo sa ilang mga rason nga pagpasangil nga si Master kuno ang nagtukod nining maong pundok. Unya kana man si Master, ako man ang amahan. Mao bitong akong giingnan nga sa una kaabin si Macarayo o si Danilo Nakwa sa pagpahayag nini nga si Master mo'y katumanan sa Espiritu Santo, pero sa diyang mubulag na mo, unya maglain mo, dili na la pwede nga dadon ninyo. Mo nang ginganlan na mo kawatan og tulisan sa pagpamatuod sa doktrina nga Espiritu Santo. Mao ako siyang giingnan nga kung gusto ka para dili manganlan og kawatan og tulisan, ang imong iwali imong papa. Kaya ngalan si imong papa, duha may ngalan ni Eusebio ni Cristobal. Kwaon nimo ng bal sa Cristobal ang mabili ni Cristo, mo ni iwali nimo. Unya kung gikuwangan pa ka, iwali nimo ang iapil nimo ang imong mama nga si Rubeniana Macarayo na ingon nini ang among pag-upos. Atong makita ang disiplino, ang PEDMHSI, nga sa ilang pagmuntar lugar, Philippine, ang P lugar stand for Philippine, ang E, Association, ang D, Divine, ang E, Master, ang H, Holy, ang S, Spirit, ang I, Incorporated. Ilang gihimu-himuan og idea para makuha po nila ang mga membros sa PBC nga wala apoy pagpamati. Mabitang giingnan na mo nga di unta ba magbinugo ba. Busa, amo ko nung gialisdan, unya unsay sa amoa na, mao ning amoa. Gitapad na mo ba para mabasa ang among pag-upos, ang among opposition side lugar na mo. Unsa ang P, Philippine Yapon. Ang E, Association. Ang D, kay di man na si Divine Master ka ng DM dia, mo nang among gingon, Dani Macarayo. Nya kay si Master katumanan man sa Holy Spirit, ila yung gingong, Divine Master, Holy Spirit, di man may motoo. Kay nasayod man may nga ilam ng binuhat-buhat, mo nang ang it's, Hill, o niya ang giingon nilang Holy, Hill na sa amoa, kay di man may motoo. Ang is nga giyon nilang Spirit, Satanic Incorporated. Gano man, mga bakakon man ni sila. Mo nang giingon nato nga Hill, Satanic, kay asab day paingon ang Satanas sumala sa nakasulat sa Biblia sa Pinadayag, Kapitulo 20, versikulo 10. Mabasa diya. Nakaron, agig pagpamatuod nga kung doon na pamanday padim nga gitukod lugar kunay nga gipasangin la kang Master. Ngano man nga si Master nagbilin man og usa ka mensahe nga ang mensahe sa PBCM lang ka nga mga magawali, mamati. Ano atong patalinghugan? Sunod na, wala na ilain ko. Namuyag yan.
Sa kinatibok ang sunasot, ang wali lang sa BBCM, ang tao maminaw. At ang tagadasdaton sa iyang pagwali, gomer mao ang Biblia. At wala magwali ang BBCM, wala pataka, wala unsa, para ikasumbong sa iyang pagwali, wala ito. Pwede. Ito ha. Ay ang BBCM, gagaitap sa mga libro na dokumentado. Kaya hindi manuhali ang BBCM, ibasdatan na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka ha. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa tibuok sa kalibutan, bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Kaya inyong kuminawan, ang atong lagi karon sa break science o break Asa di ay ang gitudlo ni Master nga angay lang nga pamation sa mga tao? Dili ang PEDM kundi dili ang PBCM nga magwali diha ang tao mamati kay sila mao ang may katungod nga gipahayag ni Master nga kung magwali sila dili nga nagwali para libelo kay ang gigamit unang-una ang Biblia o ang mga referensya mo na nga gigamit na mo sa introduction busa walay barahan nga ilang ignon nga PBCM ang tinuod unya napay padim nga ilang ipamatuod nga si Master daw kun ang nagtukod mo nang niupos mi nga instead ang ilang gusto sa maungalan nga Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated kay di man mi muuyon Philippine Association Danny Macareo Hill Satanic Incorporated nakaron ang pagpamatuod nga si Master naghingalan gyud kay kung mungalan mi og yawa og kawatan o tulisan no kana base sa doktrina sa PBCM nga gimuntar na daan ni Master usa sa mga doktrina ni Master nga nakasulat sa gitawag na mo og mga kasinatian kini mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Unya, nakasulat gani uban pa diha ang ngalan ni Danilo Nakwa ug ang ako ngalan. Kay sa pagpahayag nini, dili kini gisulat para iapas nila, ialkontra nila. Kay sa wa pa sila magtukod og padim. Naka-printing na kini og ang first printing atong makita first printing October 10, 2014. Ya diya sa ubos printed by Ceylani Computer Services sa San Antonio San Misamis Oriental. Iyan ning anak iyang gipromote nga mao daw magprinting nini. Na unsay nakapahayag nini sa maong basahon nga gisgutan ni Master sa Kapitulo 4 versikulo 56 pagbasa Brad Kenneth. Mao kini ang nakasulat rib kun ang panahon aduol na daghan na unya ang mga pundok-pundok sa sulod sa gingharian sa Dios. Kini mga pagpanglingla kaugdahan kini sa yawa. Pagbantay basin mataral ka, basing mataral ikaw, gunit sa sidsid sa akong karsonis aron magkakuyog ta. Kita mo na si Master nagpahayag Brad Eric, Brad Romel, Brad John Kenneth nga kung ang panahon daw haduol na daghan na unya ang mga pundok-pundok pero asa makita sulod sa gingharian sa Dios kang Master lugar. Pero unsay giingon Master? Tungod kay pundok-pundok man, kay nanagoy pundok nga PBCM, makita lugar diri pod sa PBCM. Kini mga pagpanglingla, kaugdahan kini sa yawa, pagbantay basin mataral ka. Basig mataral ikaw, gunit sa sidsid sa akong karsonis aron magakakuyo kita. Nganong sa karsonista ni Master? Tud kay original. Unsay gitukod sa tag-iya sa karsonis nga mao si Master? Ang PBCM, kung mugunit ka sa karsonis ni Danilo Nakwa o karsonis ni Macarayo, o buluto no muna, makahubo sila pananglitan, o sa ilang gitukod. PEDM na. PEDM na. Nawala ng PBC. Busa mo na nga, gitawag ka na ni Master og kaugdahan sa yawa, na labi na og magsundog-sundog. Pag-ampo may sundugon o ang doktrina man kay kanang ilang giwali nga Espiritu Santo katong nag-una namo kaganina nga padim ang ilang wali nga Espiritu Santo gikan kana sa PBCM kay ako'y nagtudlo ni Macareg kay gisugo ko ni Master nga tudluan na si Macareg wali pero wa mag-ingon si Master nga human makakaton pagtukod Macareg og lain na ngalan sa pundok dad-alang gyapon ang wali nga Espiritu Santo kung gitudlo na para sa pang PBCM nga pagwali dili gikakawatan. Pero kung dadon na gani nimo diha sa lain nga pagtulunan unya imo ipato nga kamo original mo nang gitawag mo namog kawatan og tulisan sa maong doktrina dili kawatan sa kwarta.
niabot oy dito sa kauluhan sa Metro Manila para isumbong mi og cyber libel daw. Nang laktod, di ba ka makasumbong diri sa atong lungsod, sa saan, og asa, diri sa siyudad nato sa Cagayan de Oro City? Nganong wadto mga lugar ka dito sa Metro Manila, dito dapit sa Luzon. Di ba, hinangal ka na nga mapaagi mga mahal namong tigpaminaw? Nahulog na hinoon Reverend nga na-bypass ni noon niya diri hinoon. Oh, Ang may duol. unya, ikadang punto, basta magsundog-sundog gani, awaton ang doktrina, ang tawag ni Master Yana, yawa sumala sa atong basahon ingon nga Biblia, Brad Eric. Hayan ang priba, Brad Eric. Niya Reverend, akong pagbasahon kining nakapahayag sa itong magtutudlo diri sa Biblia sa Espiritu Santo o Biblia sa PBCE mga kaigsunan. Mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. diri sa chapter 4 verse 100. Mao kini ang nakasulat. Nakahibalo ba mo ngano nga hasta kapila usab-usabon ko ang inyong pagampo? Giagig pangutana sa magtutudlo. Kay kana gisakay-sakayan na sa mga yawa, gisundog-sundugan. Matinaw, Brad Eric, sa imong gibasa, mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsonan. Ingon pa ni Master, nakahibalo ba daw mo ngano nga hasta kapila usab-usabon ko ang inyong pagampo? Question lugar ni Master. Yang gitubag kay kana gisakay-sakayan na sa mga yawa, matud pa ni Master, gisundog-sundugan. Ang yawa day awatiro, gustong magsundog-sundog. Pag ampo man iyang awaton, uhain pang awaton, wali man iyang awaton. Og basta yawa sumala sa narikol sa Biblia, bakakon. Hain ang priba sumala sa Biblia, Brad Romel, nga ang yawa bakakon sumala sa nakasulat sa Biblia. Ang prueba, Reverend, atong mabasa sa Juan Kapitulo 8, versikulo 44. Giingon, "Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya, ang yawa, maoy usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, ug siya, ang yawa lugar, walay labot sa kamatuoran, kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya. Kay siya bakakon man, ug mao ang amahan sa mga bakak." Busa kadtong ginganlan ni Master og mga magsundog-sundog o yawa o makita sa pundok-pundok sa sulod sa gingaran sa Dios sa PBCM unya maglain, gitawag niya yawa, no? Kaugdahan kana sa yawa. Ang yawa sa Biblia bakakon. Muna nga matinaw og gihulagway sa gibasa ni Brad Romel nga kamugikan sa inyong amahan nga maong yawa. Unsa daw trabaho sa maong yawa? O ang inyong tinguha, mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Gisulti lugar kini sa karakter sa mga anak nga ilang buhaton ang tinguha sa pagtagbaw sa pangibog sa ilang amahan. Unsa daw ning amahan nga maong yawa, nga sila kibali anak. Siya mo'y usa ka mamumuno, sukad pa sa sinugdan. O walay labot sa kamaturan, kay ang kamaturan wala madya kaniya. O siya bakakon daw, kining yawa. Gisgutan sa Biblia nga mamumuno, sa ato pa kung mamumuno, mupatay, kriminal. O kay mupatay man o mamumuno, gitawag sa Biblia nga ang mupatay o mamumuno, gitawag kini og kawatan busa. Tungod kay kini sila, nakita man namo ang pagpangawat nila sa doktrina, mo ning gingalan mo tulisan og kawatan sa doktrina sa wali nga Espiritu Santo. Hayan mabasa, Brad Kinit, nga ang kining gitawag og mamumuno o mupatay nga mo nang yawa, gitawag yun sa Biblia og kawatan, Brad Kinit. Atong pagabasahon rib diri sa Juan Kapitulo 10 bersikulo 10 ang giingon, "Ang kawatan muanha aron lamang sa pagpangawat og pagpatay og paglaglag." Bisag diha rata, Brad Kinit, matinaw na oh. Gi-highlight read nato nga ang kawatan daw muanha aron sa pagpangawat og pagpatay og paglaglag. Kay kanang kawatan mo na gina kay dili man na makakawat og dili mo na. Makadaghan na akong gihisgutan isip ehemplo nga kung mag-ingon ko nga kawatan ko ng inyong balay. Siyempre, kung ako'y mo kawat diya sa inyong balay, naunsaon ako pagkawat kung dili ko muanha sa inyong balay. Kinanglan nga muanha ko sa inyong balay,
aron makakawat ko. Nganong gitawag na mo kini sila kawatan? Kay sila mianhi man na sa PBCM, nakaanhi man na sa PBCM. Ngano, membro man. Unya, nanguha sila og mga doktrina, ilang gipatuo nga sila mo original, mo nang among gitawag sila kawatan og tulisan. Kung nagsumbong sila, kung ang PNP o pulis ni Anto, ni Anang pagsumbungan nila na ng tungura, kung gipangutana pa sila, kung sinabi nila na magnanakaw kayo at tulisan, ano bang ninakaw ninyo? Diha na unta, magkalabuso na. Di pag-ingon nila sa pangangaral ng Espiritu Santo. Ngayon, ang tanong, kayo ba ang original para hindi tatawagin na magnanakaw kayo at tulisan? Dito na, magkabukog-bukog na ang mga pagsultian na. Busa, mo nang buot na mong ipasabot. Nga yawa, sundugiro, awatiro. Hayan ang priba, sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Eric, nga ang yawa, awatiro o sundugiro. Niyari rin akong pagabasahon diri sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 8 ngadto sa 10 ingon niini ang nakasulat. Unya gidala na usab siya sa yawa ngadto sa usa ka hataas kaayong bukid ug kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kahimayaan ug iyang giingnan siya. Kining tanan akong ihatag kanimo kung ikaw muhapa ug musimba kanako. Matud pa sa yawa. Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, pahawa ka, Satanas, kay naisulat kini nga nagaingon, maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Nakita na to sa example nga ang yawa kawatan. Kay kawatan man, unsa iyang gibuhat sa atong Ginoong Kristo? Sa bersikulo 9, giingnan niya ang atong Ginoong Kristo sa gibasa ni Brad Eric. Og iyang giingnan siya si Kristo, og ang nag-iyon yawa. Kining tanan akong ihatag kanimo kun ikaw muhapa og mosimba kanako. Di ba nabaligtad? Di ba pagpangawat na? Di ba nagsundog siya? Nga ang angay simbahon ang Dios tungod kay si Kristo Dios. Dapat si Kristo ang simbahon. Pero sa tubag ni Kristo, sa diyang magpasimba ang yawa. Kanya may tubag si Jesus nga nagingon. Pahawa ka Satanas kay naisulat kini nga nagingon. Mo'y simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagara. Pagkasundugo nimo ang pagsimba, unya dili katungod nimo nga ikaw simbahon, nangawat ka sa dapit sa posisyon nga dili mo. Muna nga katumbas usab nga nangawat sila sa doktrina si Macario kay di man ilaha. Kung magsundog-sundod pug sa pagampo usab-usabon ni Master kay gisundog-sundugan kuno sa yawa, buti pa sabot nga ang yawa mo sundog-sundog awatiro di ay. Hay pangdugang nga gipayag sa Biblia Brad Kenneth nga ang yawa sundugiro gyud awatiro ba? Sumala sa Biblia. Hain pa Brad Kenneth. Atong pagkabasahon rib diri sa Isaias kapitulo 14 bersikulo 12 hangtod 14 ang gingon. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugason anak sa kabuntagon, naunsa ang pagkalumpag mo ngadto sa yuta nga ikaw man unta ang nagalumpag sa mga nasod ug ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing ako mukayab ngadto sa langit ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios ug ako magalingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumyang mga dapit sa amihanan mukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan sa mga panganod himuon ko nga ang akong kaugalingon mahasama sa hataas uyamot. Kita mo na, kini ang payag sa nakasulat sa pagplano o pangandoy sa yawa. Kay sa bersikulo nga gibasa 12 sa kapitulo 14, gingon, naon sa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugason, anak sa kabuntagon. Sa English ni gitawag og Lucifer, ang kahulugan, morning star. Sa bersikulo 13, og ikaw mingon matupasad diya sa imong kasing-kasing ako mukayab ngadto sa langit ug ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios. Iya daw ituboy ang iyang trono ibabaw sa mga bituon, nining gitawag ni siya og kerubin o Lucifer. Pero sa bersikulo 14, mukayab ako sa ibabaw sa mga kaitasan sa mga panganon. Himuon ko ang akong kaugalingon.
masama sa taas o yamot, di ba pagsundog-sundog? Himuon daw niya ang iyang kaugalingon sama sa hatas o yamot. Isa nakasulat sa Biblia, Brad Romel. Kinsa ba ang hatas o yamot nga mo'y sundugon ni Lucifer o sa maong kiruben? Sumala sa Biblia, Brad Romel. Ang hataas o yamot, Reverend, walay lain, kundili mao si Ginoong Jehova. O ang Diyos. Ang Diyos nga mao si Ginoong Jehova. Ang priba atong mabasa sa ang Biblia nga dunay tatak Seventh Adventist Church sa Salmo kapitulo 47 bersikulo 2. Kay si Jehova ang hataas o yamot, makalilisang o yamot. Siya maoy usa ka dakong hari sa ibabaw sa tibok nga yuta. Kung mao, sa Biblia ang gisgutan og kining himuon niya ang iyang kaugalon nga masama sa atas o yamot. Mo day na si Jehova sumala sa nakasulat og nakapayag sa Biblia gani gitin-aw usab kana nga atong makita usab gyapon sa Biblia nga nagpahayag gyud nga ang Dios gyud mao ang gitawag og hataas o yamot. Ha? Makita nato sumala sa maong pagpayag sa kapitulo 57 bersikulo 2 nga nagingon magatuaw ako sa Dios nga hataas o yamot. Sa ato pa ang hataas o yamot nga Dios mo'y kopyahon, mo'y sundugon ni Lucifer o sa maong gitawag og yawa. Di nakita nato pagka magsundog-sundog ka unya dili na imo mong tawgon kag yawa mo sa doktrina ni Master ang among gisubay mga mahal mong tigpaminaw ngano nga gitawag namo og tulisan og kawatan kini sila si Hermoines Macarayo. Unya, do na sila'y aligasyon pagsumbong nila ato lang pamation Brad Eric, Brad Kenneth o Brad Romel ang pagsumbong kunuhay nila diri sa kauluhan sa sumbong nyo. Aksyon agad sa UNTV. Nung programa po namin sa Power Radio, pinuntahan nila at sabi nila, wag mo na sir na ipaprogram si Macarayo at ibang mga kasamahan po niya dito sa Power Radio para kasi hindi namin recognize kami na ang magamit sa programa. Doon na, wala Sa kami radyo. Wala na kayo sa radyo. wala na. Yun. Pero sabi ko sa station manager, attorney, sabi ko sa kanya, babalik kami, sir, kung sakali, meron na kaming mga magamit na papel na ang pangangaral po namin doon sa Power Radio mo, na station, kailangan na meron kaming mga dala po namin na papel na kagaya na galing sa Securities and Exchange Commission. Okay. Ito Atong napamatian mga mahal mong tigpaminaw nga cut off lugar o gibawalan na lugar sila namo sa pagwali diri sa Power Radio. Husto man gina. Nganong gibawalan? Tungod kay nakita namo nga naglain namo. Unya gamiton nimo ang religious program sa PBCM sa oras nga daily ikaw mo'y nagbayad? Ha? Ang nagbayad sa alas 3 ngadto sa alas 4 si Brad De Berizaba usa sa mga ministro. Unya gasayang-sayang lang sa oras. Abi ninyo wa mahibaw Pero matud pa niya, sinabihan daw niya na babalik kami dito kung ma-restore na kuno, mayroon na silang papilis. Hindi nagpa-restore day sila kay pagbalik nila tungod kay gipaundang kuno namo sa programa. Unsay purpose namo nga nagwali mi? Para pag-gather og uban pang mga membro. Unya kamo kay mga membro namo. Tangtangan hinon mo namo sa pagwali? Nganong amo man mong gitangtangan? Tungod kay nagkinabuang naman mo. Kay kung tinuod pa, gipaadtuan namo kamo ni Felipe Madlod, usa sa mga chapter president sa Bato Plaridel, Misamis Occidental sa branch number 83. Kay para ma-reconcile, para hiluton ang mga sistema ni Mr. Danilo Nakwa o Danilo Nakwa nga wa na magkadimao. Pero nibalibad siya kay init pa kuno. Di pa kuno sakto. Nganong nibalibad siya, nganong dili mo sugot? Kay atong tungura, nagpaabot na sila nga hapit na moabot ang ilang rehistro. Atong patalingugan si Felipe Manlod, usa sa chapter president sa Bato Plaridel, Misamis Occidental. Ma'am, ang pag-ani na mo, isugo may rebelin, aron mahuman ng mga istorya. Kaya dili ba basta kadagkuan biya siya. Aron, hinom ba? Dili na ingon sa pag pananglitog nunay sayo. O simple na magkinaman pa sa iluan ay ramana. Ako sa nginan. Isag,
Ingon mas dani, dili sa gikurumping. Kay inang kabalo ko, kabangan ko sa mga tao diya. Kabangan ko na sa mga tao. Ibuto-buto na yun. Ako lang yan yun nila. Ayo, balag ila kung tirahon sa sulod. Ay lang ko sa Facebook. Kay makabasang akong mga igsuon, mga parente nako. Nahimo na hinoong kong dautan. Yan na siya. Dahil, balag ila kung laon nagtira sa sulod. Ako, dili ko masakit. Kaya nang saon tamang yun nga. Ingon anak man. Pero, di lang ko nila tirahan dyan sa kanginan. Kay maulaw po ko. Mama mong pag-anhi. Ang gusto ni Reverend Mangod nga, mag-istorya mo exclusive dito sa sulod ng mga para nga mahuman na ng isyu man kay pati kayo puro ta mga PBCM ni kadua kadagkuan bayad mo nya nganong naingon ani ni si Reverend gusto ba si Reverend nga mauli ang inyong mga relasyon ang ginan si Mama Lisa lagi lord ako nakasabot man ko nimo lord pero ako ba ninginan ni isa ayaw pag kuan lang imong hunahuna nga kuan kay nangano kamo ba gibinla ni master pagsulat sa tanang mga kanang balaod o sa mga doktrina ana siya pero di lang pug ko anaon kay kabalo pug ko maulaw sakitan pug ko ni ana siya ba ikaw mo bitaw ang toyo ni Reverend gitanhian ka para nga mag-istoryahay mo para nga mauli na isang gina kay si Cesar Brad Cesar bitaw ni sulo dito mag-istorya sa Reverend karon wala problema isang gina para nga mahuman na ana siya nga musulod man ko pero dili ko karon alinaw-linaw sa nako mindras init pa. Atong napamatian, mga mahalamong tigpaminaw, di ba matinaw ang mensahe ni Felipe Manlod sa chapter president, akong ipasugo kay ipasulod kay aron husayon. Di gid siya musulod kay init pa kuno. Bisag unsa na lang iyang pamalibad, giingnan nga wala na kay husayon aron mausa na. Di gyud kay ngano? Ang ilam god nga magparisto ug magtukod naman sila kay na naman silang ulo, abi nila wa mahibaw iba, na naman silang utok. Nga nahibawan man na namo, mo nang gipaundang. Kay kung tuyo gyud og buot, balaod man ni master nga kinanglan ang mga magwawali mag-uli ay mga kaigsunan nga amang gani si Brad Cesar. Si Brad Cesar ngayong sorry na to tungod sa mga milabay lagi nga eleksyon. Ako sang ihatag ni Brad Cesar kadiot aron madunggan nato ang kinatibuk-an siya kasing-kasing amo ni sondon sa uban pod nga mga ministro kung makahimotag violation sa ato ang doktrina di pila na may pagkuan na tud kay kita andam sa pagsabot niya na kay natas kay San Brad Cesar. Salamat kayo Reb sa imo usab nga paghatag kanako og higayon. Tinod ka na ang giingon ni Reverend. Kalabot lugar na tong miaging eleksyon nga ako ni supak jud ko sa iyahang o sa atong balaod no diha kang master nga panagiusa sa eleksyon ug gani pa man ako nasayop jud ko sa akong kaugalingon at tungura sa akong desisyon tungod kay wala gyud ko mo patuo bisan taliwala lugar nga ako nahibalo gyud nga matud pa ni Reverend nga kung yun ana mo dagan mog independente wa gyud may kadaugan na tinuod man wa may gyud makadaog gyud una karon ako nangayo gyud kog sorry sa mga balaod nga diin ako nasupak kay si Reverend man mao gihatagan og balaod kay siya man mao ang gibinlan ni master sa tanan gayud kay siya man mao ang among head minister busa kami usab nga isip mga membro dapat yun unta ug ako sa awhag lugar sa ato mga kaigsuonan nga mga membro usab nga akong awhag nga unta ug unsa man ang isulti sa ato ang Reverend kinahanglan nga motuman jud ta kay kana ang iyang gisunod mao magyud ang balaod ni master wala man magdugang si Reverend sa iyahang mga balaod nga gipatuman diri nato ang tanan matud pa ni master ang balaod na plastar na ug igo na lang mos pagtuman busa mo na gisunod ni Reverend o nang ako nakasupak yung ko sa balaod mao nangayo yung ko pasaylo ni Reverend kalabot lugar sa maong balaod nga akong gisupak. Nganong itukod man gyud kuno ninyo og nagsunod mo kang master. Kanang master gyud nga tinuod dili katong inyong pagka-master sige tuhan nga kini bitaw nagpasulod-sulod si Alejandro Badira. Onya karon nga bag-o hasta na pos makaray magpasulod-sulod. Awat-awaton gani ang hinapay ni master. Bisag mag-unsa pa, pabilin gyapon ang dagway nga Hermoines makarayo. Ha? Bisag giusab-usab pa ang hinapay, gipaulbo-ulbo lugar kunuhay. Nga, karon, hain ang priba nga sa mga mahimong magwali kung dunay kasipyatan, ang tugon ni Master isip nakasulat sa atong gitawag og Biblia. Ha?
nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Unsay tugon ni Master Brad Kenneth sumala isip sa atong Biblia karong panahon sa Espiritu Santo? Atong pagkabasahon rib no, ang mga kasanitian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas Dino Sr. Dire sa page 91 chapter 4 verse 103. Ang giingon, kamo nga akong mga magwawali, kinahanglan nga mag-uliay mo sa maayong kabubuton. O nakita na to, busa nasayop ba si Reverend sa pagpakuha nimo, Dani Nakwa, sa pagsugo nako ni Felipe Manlod? Wala. Kaya ang tuyog tinguha nga mag-uliay kung doon na may kasiluay sa usag-usa. Tungod kay isip ako ang leader, chief minister diya kaninyo. Natural na lamang nga ako kamong tawgon. Kay aron mag-uliay, naay gibasya na to nga kamo nga magwali. Kinahanglan nga mag-uliay mo sa maayo kabubuton. Puron sa inyong gimo. Imbis mag-uliay og may kabubuton, nagpataka na mo, nang hinambog na mo, nga kamo mao ang nagdala sa kaluwasan. Mo nang giingon na mo, Philippine Association Dani Macarao Hill Satanic Incorporated. Nga naman, namakak mo niya na. Sa Biblia, aduna bagay pag-uliay sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Eric? Naa Reverend, ug ang prueba dinhi akong pagabasahon diri sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 1. Ingon ini ang nakasulat, mga igsuon, kun ang usa ka tawo mahiligas ngadto sa kalapasan, kamong mga espirituhanon mao ang magpahiuli kaniya uban sa espiritu sa kalumo. Palandunga ang imong kaugalingon basi ikaw matintal usab. Nakita nato mo sa katong atong gibuhat nga nakasulat sa basahon nga kamo nga mga magwawali. O, makita nato. Kinahanglan nga mag-uliay kamo sa maayong kabubuton. Nga naman, dud kay sa Galacia 6:1 sa Biblia, mga igsoon, kung ang usa ka tawo mahiligas ngadto sa kalapasan, kamong mga espirituanon mao ang magpahiuli kanya uban sa espiritu sa kalumo. Mao nga atong ipahiuli ang usag-usab pero nagdumili siya kay init pa kuno, kay nagpasumangil man, kay nagpaabot naman sila sa ilang rehistro. Munang kabakakon mga mahal mong tigpaminaw. Unya, nyapod kining gitawag og pangulo sa Yukag Sikono. Unya, na membro po si Makarayon nining bayhana, otro po nga bakakon, nga nung bakakon. Sinabihan ko daw siya na magnanakaw at tulisan. Wala naman kung sinabi sa iyo, ikaw nga babae. Ang sinabi ko na si Makarayo lang ang sinabihan namin at sa kasama niya si Danilo Nakwa. Kay kasabwat man na magnanakaw at tulisan sa doktrina sa pangangaral ng Espiritu Santo. Kung makapakita ka na meron akong sinabi, hindi na ako mangangaral dito sa aming palatuntunan sa lahat ng radio station. Kung makapakita ka, kung mahanapan mo ako na nagsabi na magnanakaw ka at tulisan. Pero nag-birthday ko no, hay siya, gipost man ni inyo maning post. Di ninyo ikasuko kay gipanghinambog. Nagpasalamat siya sa iyang birthday. Atong pamation. Na dito ko i-celebrate ang aking kaarawan sa malayong lugar. Malayong lugar. Mensahe mo sa lahat ng mga bumubuo ng PDM dahil naging masaya, naging makabuluhan yung pagdiriwang mo ng yung ika-65 na birthdays. Sa akin pong mga kasama, kapatid dito sa samahan ng UKAGC at sa relihiyon ng PDM, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. O, nakita na to. Makita ganin na to na diha nakasulat sa ubos nga founder president sa UKAGC. Diha nagpasakop si Makarayo. Siya po napasakop ni Makarayo. Mao tong giingon nila na merged lugar. Ha? Magkakaisa daw sila dahil yung samahang relihiyon na PADIM at saka yung UKAGC, si Makarayo naman ang president and founder, siya po president and founder sa UKAGC, pinagbuklod daw nila. Katuwang kayo nito. Magkatuwang po kami. Kaya po ang PDM at UKAGC samahan. Kaya pinagbuklod. Sa Tagalog, pinagbuklod, pinagkaisa. Ang PDM at UKAGC. Sa Tagalog, pinagbuklod, pinagkaisa. Ang PDM at UKAGC. Unya, nadugay, gipakita din nga,
tinuod baka ni nagunit-gunit na din siya og Biblia. Apel sa asawa ni Danilo Nakwa o sa asawa ni Hermones Macareo og uban pa ato makita. Sila gapoy nagpost nini. Busa sa pagpost nila amo pong i-post kay ipakita matsuko. Oh, paluma mong post dia niya tong makita. Makita din na to katong namulong niya nakataliwala lugar makita na kay gisirkulan man na no. Na muna siya lugar katong namulong nagpasalamat siya sa birthday nga giheld diya sa Padim Village sa Danau. Unya nganong nahimo siyang Padim pod. No, si Macarayo na founder. Pero si Macarayo kay nagpasakop man diyan niya, siya po'y founder. President founder sa UKAGSI. Niya atong pataliguran ang pagsumbong niya doon o dito sa kauluhan ng Maynila. Sa sumbong niyo, aksyon agad sa programa sa PNP sa UNTV network niya atong patalingugan. Alam po naman namin na tayo po ay accredited ng PNP sa PKG sa Campo Crame. Bakit ganito po ang ginawa? Kaya ito po yung live po niya, meron po akong kopya, Bisaya, pero pinatagalog ko po sa aking mga kasama sa Mindanao, sa Cagayan de Oro. Kaya humihingi po ako ng tulong sa ating kapulisan, sa inyo po attorney, na kung ano ang dapat kong gawin dito po kay Reverend Sarlito Eugenio. Yes, ma'am. Mama, tanong ko lang po, no? Ano pong dahilan? Ano ba ang magigain niya dito para siraan po kayo? Ano pong dahilan? Saan po nag-ugat ito, ma'am? Ito po ay nag-umpisa sa relihiyon. Oho. Relihiyon po. Meron po kasing relihiyon doon sa Cagayan de Oro na PBCM kung tawagin. Saka po yung isa PADM. Yung pong PADM ay dating relihiyon sa PBCM, mga nakasapi po doon. Humiwalay po sila, yung iba. Nagparehistro po sa SEC. Ako po bilang isang tao, tinignan ko po kung paano yung relihiyon. Sa PADM po, more on Bible ang akin pong natutunan. Sa PADM po, more on Bible ang akin pong natutunan. Okay no, napakinggan natin mga mahal namong tigpaminaw. Nagiging membro siya sa Padim dahil sa Padim daw, more on dasal daw. Panay dasal, more on Bible ang natutunan daw niya. Kung more on Bible natutunan nimo, nakalagay sa Biblia, nakasulat sa Juan 8:44 na huwag magsinungaling kay ang magsinungaling o ang sinungaling ay ang dyablo. Bakit nagsinungaling kayo na nagsasabi ako sa iyo na magnanakaw at tulisan? Yung inaaniban mo, yung napapasakupan mo, siya ang sentro na tinawag namin na magnanakaw at tulisan sa doktrina sa pangangaral ng Espiritu Santo. More on daw Biblia. Ngayon, kay more on Bible man ang natutunan niya. Then, saan natutunan niya? Sa president, founder sa PADM. Pakinggan natin si Hermones Macareo na doon natutunan niya ang pagbiblia. Pero ano doon? Andun ang mukha niyo. Oo, At anong nakakasira mga salita? Yan. O mga captions na ginamit doon? Ano po mapanirang captions? Meron pa silang sinabi sa amin na kami raw ay magnanakaw at tulisan. Ay, Kaya naku po, lang. ayun lang. Aha. Yan po ba mga paulit-ulit po ba? Ilang beses na po ito nangyari, sir? Mahigit 2 taon na po. Naku. Tiniis lang po namin kasi bawal po sa amin na makikipagdebate. Bawal po sa amin na makikipagdebate. Tama. Tama. Ayaw namin nagagalawin ang iba't ibang mga relihiyon dahil minahal po namin, itinuturing po namin na kaibigan at magkakapatid sa layunin sa paggahid ng mga tao para sila sa matuwid na landas. Napakinggan natin mga giliw naming tagapakinig, no? Nga matod pa niya nga tinitiis daw nila mahigit daw 2 taon na sinabihan daw namin sila na magnanakaw at sa katulisan. Unya, ayaw daw nilang sumagot dahil bawal nila ang pakipagdebate. Kaya nga, ang ibang mga relihiyon daw, minahal namin, matod pa rin Macareo, at itinuturing silang bilang kaibigan at kapatid.
Dahil sa paniniwala na nagtuturo ng landas ng kaligtasan. Parang ganun ba ang ibig niyang sabihin? Pero kung susuriin natin, yung mga ibang religion, itinuturing kaya sila na kapatid nila at minahal at kaibigan, yung padim, sinungaling nga tao. Bawat isa, hindi maiwasan na mayroong diskusyon na magawa dahil iba't ibang doktrina bawat isa sa atin. Kaya nga, bawal kuno sa kanya ang pagdidibati o sa kanila na sa padim. Ngayon, tingnan natin. Kung sang-ayon kaya sa nakasulat sa Biblia, pakinggan natin noon sa nandito pa siya, kaani pa namin siya sa PBCM, si Hermoines Macarayo. Kung bawal ba ang pakipagdebate o pagdiskasyon ayon sa nakasulat sa Biblia? Malalaman natin ngayon, Reverend, base sa presidente ng PADM, yung sinabi ni Ma'am Lilia kanina na more on Bible daw ang kanyang natutunan. Oh. Galing yan sa PADM. O, tingnan natin ngayon. O nabasa na nga naagid di ay nga pakiglantugi sa dunay gid ay pakiglantugi sa mga apostoles. Dunay iyang gikalantugi harap-harapan. Dunay gid ay pakiglantugi sa mga apostoles. Dunay iyang gikalantugi harap-harapan. Gikalantugi niya ang mga pilosopo nga mga tao, mga epikuryo, mga estoiko. Akto ba? Mo na giingon nga mag-abot sa usa ka dapit. Makita mo nining atong kapanahonan ron. Dunay mga nagbitbit sa Biblia pag abot gani sa dapit di nagkuan, nag-abot sila sa plaza to nagdebatihay ginamit ang balaang kasulatan. Naagyo na sa nakasulat sa balaang kasulatan. Now din hina. Sa panahon sa mga apostoles, nangaparot ba sila sa debate? Ang tubag wala. Oh, napakinggan natin mga giliw naming tagapakinig dito sa palatuntunan ng mga langitong lamdag sa kinabuhi. Dili daw bawal sa Biblia ang debate, ang mga apostoles daw. Nabasa sa Biblia, wala daw mapildi. Nang daog daw sila sa debate. Pero ayon sa kanila, ayaw na namin ang debate. Bawal po sa amin na makikipagdebate. Bawal po sa amin na makikipagdebate. Ingon pa ni Lilia Tuunan, hindi lang niya napagtuunan siguro dahil ang nagtuturo niya sinungaling, kaya nga nagawa niyang pagsisinungaling na pinagbintangan ko na sinabihan ko daw siya na magnanakaw at saka tulisan. Na ang leader daw po ng UKAGC IKAGC ay isang magnanakaw at tulisan. Ang leader daw po ng UKAGC IKAGC ay isang magnanakaw at tulisan. More on Bible ang natutunan niya. Ingon ni Hermoines Macarayo, ayaw na namin ang debate. Salungat na sa Biblia ang ginawa nila, mga giliw naming tagapakinig. Bakit? Dahil nakasulat sa Biblia na pwede rin ang debate. Unya, mau ba na ang nagdala sa kaluwasan? Nangawala na ang nakasulat sa Biblia. Di ba sa introduction na mo, ang standard ni Master, nga dili nimo kulangan ang nakasulat sa Biblia, dili nimo dugangan? Kaya nakasulat sa Biblia nga doon ay diskusyon. Unya imong inon, wala na mi ana. Ay di gikulangan na nimo ang nakasulat sa Biblia. Busa mga mahal namong tigpaminaw mong ipanghinaot, nga nalamdagan ka mo sa kamaturan. O kay miabot naman ang oras, among ipaden gapon ang uban pang mga porsyon. Nga buot namong ipapahayag yun ang kinatibuk ang pagkinapayas o paghinambog nila nga nagsumbong-sumbong diri sa kauluhan. Sa sumbong nyo, aksyon agad sa UNTV sa programa sa PNP. Kung mosaler ba to o aduna ba'y kamaturan sa ilang pagsumbong, di ba makita na to ang kabulyasuhan. Kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio o sa ngalan sa among magtutulo, Divine Master Tomas din ni Senior o sa ngalan sa kauban nga mga ebanghilista. Kiniusab si Brother John Kenneth L. Mangalos. Kiniusab niyo igsoon, Brother Romel Canyaman. O kiniusab ang inyong alagad, Evangelista Brother Eric Ramos. Kami moingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.